Ready? Ay. Go! Ay, may narinig. Tino. Sabay. Sabah? Ano? Sabay? Ayan na. Wag na. Gusto yung hindi niya gusto eh. One, two, three, go! Tama na. Sabay. Sabah? Ayan na. Wag na. Sabay. Pinto. Sabay. Taas pa yung kamay. Wala na to. Hindi na siya hindi na siya tahimik eh. Sabah, Jairel? Sabay. Dalaman pa ang mga Aray. Ano eh? Ang sakit eh. Bilis. Tama. Ikaw mawak. One, two, three. Tinataas na nga yung paa niya eh. Bagus mo ba? Ayaw mo? Sabah? Patay mo. Aray!